Kung kuhaon sa Ginoo ang pinakamahal nga butang sa imong kinabuhi, mahatag ka nimo kini. Kung pangayoon sa Ginoo sa imuha ang imong health, mahatag ka nimo kini ngadto sa Ginoo para lang makapangalagad ka kaniya. Kung kuhaon sa Ginoo imong comfort, imong balay, imong anak, para ma-prove sa Ginoo nga love nimo siya, mahatag ka nimo kini iyang gipangayo. Mo igsuon na ay tawo sa Bible nga gipangayuan sa Ginoo sa iyaha nga tanan. Ang pangalan niya si Abraham. Mabasa nato kini sa Genesis chapter 22. Ang Ginoo nagtest kang Abraham again og pinakadako nga test labaw sa tanan nga test. Kini nga test mao ang pagkuha sa iyang anak asip isip usa ka halad nga sinunog. Atong tan-awon ang Genesis chapter 22. Apan sa dili pa, mag-pray kita. Lord, ikaw mag-bless sa akong pagtuon karon sa ngalan ni Jesus. Amen. Imo pulong sa Ginoo, Genesis 22 verse 1. And it came to pass after these things that God did tempt Abraham and said unto him, Abraham, and he said, Behold, here I am. Maigsuon. Human ni ani mga butanga. Actually, naanay 10 ka mga tests ang Ginoo kang Abraham ug nalusutan to niyang tanan. Karon, maabot na pod ang pinakadako ug walay laing nga dako pa nga test bato kang Abraham. Mao kini nga test. Ingon na Ginoo kang Abraham. Abraham, ingon siya, here I am. Unsa kani nga test? Tanawon hang test. May gabi sa tanan sa mga naminaw diha. Palihog og comment before kita mag-adto sa first point, mag-greet sa ko ninyo. Rosalyn Aliada, mayong gabi. Rolly Temporada, maayong gabi sa imo ha. April Zander Bago, maayong gabi sa imo. Maayong gabi Pastor watching from Malita, Davao Occidental. Romel Alihan, maayong gabi Romel. Kisa pa diha. Mag-comment. Atong basahan niyo mag-comment. Apa mag-comment? Wala na. Okay. Arvin, maayong gabi di Arvin. Salamat sa Ginoo naka again. Si Job, amen, amen. May gabi kinaka di ane. Ang Ginoo magapanalangin sa inyo ha karon. Melbs Logan, ang Ginoo magatudlo sa inyo ha karon. Unsaon pag-offer sa Ginoo sa tanan kung ang Ginoo mangayo na ni ane? Makaya ba gid nimo ihalad ang tanan sa Ginoo kung mangayo na ang Ginoo sa butang? Eden, Melbs, Eden, ang gabi, Atel, Brian, Evia, Tibubs, maayong gabi dia sa inyo ha. O Verna, salamat sa inyong pagpaminaw. Karon magapadayon kita ha, magapadayon kita. Now, mo ang test kang Abraham. Ingon na Ginoo, take now thy son, thine only son Isaac, and over whom thou lovest, and get thee into the land of Moriah, and offer him there for a burnt offering upon me of the mountains which I will tell thee of. Ingon dire, take now thy son. Abi niyo, bugat ka nga test. Okay, take now thy son. Maigsoon, nga nung son pa magin niya ang i-take? Di ba na may animal si Abraham? Uso naman sa unang panahon ng animal sacrifice para nga malipa ang Ginoo halad sa sala. Nga nung son magin niya? Grabe ang Ginoo gipangay bugat kaayo, thine only son. Gipabati pagid sa Ginoo nga walay laing anak si Abraham sa promised nga son kun dili sa Isaac lang, no? Thine only son. Actually, bugat kini para kang Abraham tungod kay wala biya siya naghunahuna nga si Ishmael mo'y makadawat sa mga saad kun dili sa Isaac. Only son gid sa Isaac ang promised son. Yes, naa sa Ishmael, pero sa Ishmael is dili panunod sa mga kabutangan ni Abraham, kung dili sa Isaac. Thine only son. Pwede man siguro nga ang iyahan lang mga slaves ba ihalad sa Ginoo? Ano ihamagid nga anak yun? Unya, nakaremember mo mga igsoon? Ingon ang Ginoo, diha kang Isaac, mo abot ang seed. Pinaagi kang Isaac, mo abot ang descendants nga daghan kaayo as many as the stars in the sky. Unya, ang punuan sa stars in the sky, pagkakuhaon hinuon. Unya, gipa-remember pagid sa Ginoo, take now thy son, thine only son, Isaac. Oh, daghan kay memory nga tsada kayo ani nga name Isaac. Actually, before kini ang ngalan nga Isaac ni abot si
Sarah o si Abraham nagduha-duha nga makabaton ba sila bata nga tigulang na sila. Ang Ginoo nag-promise kang Abraham 75 years 70 ang Ginoo nag-promise kang Abraham sa 75 years old ba siya nga makabaton siya bata. Nga si Sarah 65 years old. Pag-abot sa 25 years ay pagyud ni abot ang bata. Dugaya kay nahuman naabot ang promise, no? May isang kabalo mo. Before ni abot ang promise, ni adto ang Ginoo kang Abraham ug kang Sarah. Ang edad ni Abraham ato mga 99. Dito ang Ginoo nga to kang Abraham. Sunod tuig, makabaton ikaw og bata. Kabalo ka mga igsoon, wala ka tuo si Sarah o si Abraham. Si Sarah dito sa iyang tent nagkatawa, ag-ik siya. Abi niya wala siya kahibalo sa Ginoo nga nikatawa siya kay naman sa sulod sa tent. Pero nagkabalo ang Ginoo. Ningon ang Ginoo, ngano nikatawa man ka? Is there anything too hard for the Lord? Nabagi bugat para sa Ginoo nga buhaton? O nituo si Sarah nga mag-anakid siya. So next year, nakabaton sila bata. Bata nga lalaki, bisang og tigulang, nagkaayo sila, mga igsoon. Wow, praise the Lord. Gamhanan gyud ang Ginoo. Bisang pagpatay na ang tiyan ni Sarah, tigulang na siya, pero kay niingon man ang Ginoo nga makabaton kamo og bata, natuman gyud, nakabaton siya og bata. Walay imposible sa Ginoo. Basta magsalig lang ka sa iya. Sa ilang kalipay, ilang ginganlan ang ilang anak og Isaac. Kabalo mo unsay meaning sa ngalan nga Isaac? Ang meaning is katawa. Isaac meaning laughter. Tungod sa ilahang kalipay, nga tigulang na sila, patay na ang ilahang ovary, pero nakapanganak gyapon sila, nalipay sila sa gahom sa Ginoo nga pakita kanila, ginganlan nila ilang anak og Isaac. O kini nga bata nagdalag kalipay sa ilahang pamilya. Pero karon kuhaon na sa Ginoo. Mga igsoon, ikaw, kung kuhaon sa Ginoo ang butang o ang bata nga nagdalag kalipay sa inyong pamilya, mahatag ka nimo o dili? Mao ni ang dako nga pangutana diri ba? Wa na laing dako nga test nga nahunahunaan ng Ginoo para kang Abraham. Mao lang gid kini. Be, kini si Abraham, father of faith pa gid siya. Kung father of faith gini si Abraham, dapat makalusot siya nga test. Ug mao ni ang test, kuhaon nako ang iyang anak nga iyang higugma. Kini pagid nga anak nga gipromise nako nga pinaagi ni anang anak maabot ang kaliwatan sa makadaghan sa bituon sa langit. Gisulti pagid, whom thou lovest, take now thy son, thine only son, whom thou lovest. Oh, mga igsoon. Kabalo ba ka mo? First time gisulti ang love nga word sa Bible dere. Dili sa Genesis, kung dili dito repita, kung dili dere. First time gigamit ang word nga love. Love ni Abraham para sa anak nga sa Isaac. O pagsulti sa Ginoo ato, take now thine son, thine only son, whom thou lovest. Mura gipukaw sa Ginoo ang emotion ni Abraham para nga mas mubug-at pagyud ang test ba. Ikaw ba, kung pa-remind ka nga love nimo imong bana, niya kuhaon sa laing babae ang imong bana, masugot ka dili. Ay, lisod kayo ihatag. Oy, dire maison gipukaw gid sa Ginoo pagbati ni Abraham. Take now thy son, thine only son, Isaac, whom thou lovest. Tagapulong nga isulti sa Ginoo, gabugat ang test. Ingon pa ni Spurgeon, mura og mga daggers nga isa-isa og tuslok sa kasing-kasing ni Abraham. Napag-iisa, and get thee into the land of Moriah. Land of Moriah. Kabalo man ang Moriah? Muna ang place diin gibutang ang temple ni Solomon. Diha gibutang ang temple ni Solomon. And offered him there for a burnt offering upon one of the mountains which I will tell thee of. Uy, burnt offering pagid mga igsoon. Dili offering lang nga, ihatag lang sa simbahan ha? Ihatag lang sa temple? Dili. Kung dili, sunugon. Meaning, lubaon, sunugon. Mga igsoon. Kaya ka nimo sunugon ang imong anak? Kaya ka nimo lubaon ang imong anak? Para sa Ginoo nga nagpangayo sa iyahang gusto? Mga igsoon, bugat kay kayo kini.
Mas maayo pa gani sa usa ka ginikanan nga siya mismo ang mamatay basta kay maluwas lang ang iyang anak. Pero ang gipangayo sa Ginoo, di na mao. Ang imong anak patya, ihalad ka nako, ikaw magpatay. Diri matest kung tinuod ba gyud nga nakay dakong kahadlok ka nako, dako nga pagtuo ka nako. Mangutan ako sa inyo ha. Gituman sa Ginoo ang gituman ni Abraham ang sugo sa Ginoo o wala? May suon mailhan na ba kung ikaw tinuod gyud nga dakong pagtuo sa Ginoo? Kay bisan unsa ka dako sa sugo sa Ginoo, masakitan man ka o budugo man ka mamatay man ka, imo gyud tumano. Pero bitaw gamay pagtuo nimo sa Ginoo, pagkakita nimo nga mudugo man kuha na Ginoo, ay harsh man kaayo day na, adi na lang ko mo tuman na oy. Oy magsuluining na singka-singkahan man ta sa tagbalay kung magsuluining ta balay-balay ta gisian pag tagpapil di na ko magsuluining mga igsuon nakit-an nga gamay kag pagtuo. Oy mag-offering ta karon og tag jis kay naatay amutan dako ra man kay nang jis oy pwede tag 5 lang nailhan gamay kag pagtuo. Ang dako nga pagtuo mao ni kaya siya i-offer bisan pa ang tanan ngadto sa Ginoo. Karon, unsa ka response ni Abraham? Iya kang gituman ang will sa Ginoo o wala? Atong basahon ang pulong sa Ginoo. So, mo ang first point, the test. Second point is the obedience of Abraham. Nasa verse 3, padulong sa verse 12. Okay, mo na ang iyahang obedience. And Abraham rose up early in the morning and saddled his ass and took 2 of his young men with him, and Isaac his son, and clave the wood of the burnt offering, and rose up, and went unto the place of which God had told him. Uy, may suon, tanawon siya, what? Ni mataog sayo si Abraham. Gapon, isugo siya, pagka sayaw sa kadlawon, mata dayon siya. Grabe nga obedience, punctual obedience. Ingon pa sa usa ka preacher, obedience must be always punctual because delayed obedience is still disobedience. Kung sugod bitaw kuno ka unya magpaunya-unya ka, disobedience. Oh, ikaw magpastor na ka ha, Ginoo. Ay ako magpastor Ginoo pag 50 anyos na ko kay bata pa ko karon. Okay, disobedience. Pag sulwining, mingon ka Ginoo, oy murag manglabas ako daan Ginoo, ay ako magsulwining. Pagka alauna ra ko magsulwining, disobedience ya po na. Obedience is punctual. Sama ni Abraham, pag ingon sa Ginoo, offer thy son as a burnt offering, punctual. Sayo sa buntag, mata, set up, bughag kahoy, kuhag duha ka tinunan, di-plaster ang kahoy dito sa iyahang asno, adto dayon dito sa ilahang padulngan. Kita mga igsoon, mga langayan na ba kayo ba? O magsimba bitaw kita. Alas 9 na, alas 10 na. Langayan kita magsimba, pero bitaw ato kitag trabaho bitaw, sayo kay ta. Alas 8 pa, naka-time in na. Pero simba, langay kayo. Di mas importante sa inyo ha. Ang Ginoo or ang inyong gitrabahoan. Hadlok manggod siguro ta maminusag sweldo no. Adtog simbahan o may sweldo. Amaw na diha. Mas love na to ang kwarta kaysa pag-worship sa Ginoo. Ang kwarta ba nagpakamatay ka nato? Di ba si Kristo man? Dapat ang atong obedience pud kang Kristo Jesus is punctual. Dili langay-langay. So sa mga gihatag ni Kristo ang tanan sa atua, dapat pud ang atong paghatag ngadto sa Ginoo tanan pud time, talent, treasure. No? Ato nang ihatag ngadto sa Ginoo mga igsuon. Ayo to awat atong usa ka tawo bitaw nga nagsimba. Threefold amen na. Amen. Amen. Tingala ang pastor nga namin nagsabat. Kaya niabot tayo ang late nga membro. Pag human usultik amin, amen. Mao pagi una ni uli. Late niabot, una pagi ni uli. Mautan ako, nabanay gugma sa Ginoo. Wala mga igsoon. Okay, padayon kita.
Then on the third day, Abraham lifted up his eyes and saw the ark and saw the place afar off. Third day, meaning, tulo ka adlaw ilang biyahe. Gikan sa balay ni Abraham, padulong sa Mount Moriah, tulo ka adlaw. Wala ka nabag-o yang desisyon. Ang uban mo kay gabago-bagong desisyon. Pero si Abraham, wala ginabag-o yang desisyon. Napay usa ka istorya, tinuod man ning istorya. Nay usa ka membro nga nakapanganak iyang kabayo og duha kaluha. Istorya man ni. Parehag kulor, puros puti. Naingon, ay baka. Puros, parehag kulor. Para katambok, para kaniwang. Ingon na siya, pastor, ang isa ka baka akong ihalad sa Ginoo. Wala niya sulti ang pastor kung di adapita kana ba o kana. Genesis 22 na ta. Genesis 22. Wala niya gisulti kung dapita anak nga baka kinibang isa o kinibang isa. Basta gisulti niya, kanang isa diha akong ihalad sa Ginoo pagka December. Daw bikin namatay man ang isa ka baka. Adto din pastor sa ilahang balay. Brad, hapit naman ang December. Unsa man na di ang baka nimo? Niingon man kana siya, ay pastor, namatay ra ba ang baka nga akong ihalad sa Ginoo? Agoy. Ang katong namatay mo yang ihalad sa Ginoo. Wala pa gani siya kabalo hadapita atong duha ang ihalad sa Ginoo, pero kinamay namatay, katong namatay mi para sa Ginoo. May isun klaro kayo. Mas love niya iyang self kaysa Ginoo. Na-change ang iyang desisyon. Ihalad ko ni o dili? Ihalad ko ni sa Ginoo, dili. At the end, dili na lang ako ihalad. Pero si Abraham, tulo ka adlaw ang travel nila. Baklay tulo ka adlaw. Siguro, sige sa gunahon na ba? Ginoo, patyon ako kung anak ba? Kung namatay ni, unsaon pagkadaghan ako sama sa stars ditoon, langit. Pero may isuon, bisag na question mark, ana-anang mind ni Abraham at the end, nagpadayon gid si Abraham, wala gid siya mapaling, decided gid siya nga ihalad iyang anak ngadto sa Ginoo. Kay sugo man sa Ginoo sa iya. Tanawa. And Then on the third day, Abraham lifted up his eyes and saw the place afar off. Verse 5. And Abraham said unto his young men, Abide ye here with the ass, and I and the lad will go yonder and worship, come again to you. Uy, Mason, ingon siya nga, kamang duha ka young men, dire ra mo ha? O bani ang asno, ako nga kong anak, maadul to sa layo, magsimba mi sa Ginoo, mabalik ra pud mi. Unsa kay na siya na mind ni Abraham ani? Unsa ang pagbalik niya ug sa anak nga patyon man yang isa? Siguro gahon na si Abraham nga Ginoo mohatag kaniya og offering puli kang Isaac. Busa giingon na diri nga God will provide. Isaac ay kabalaka, God will provide. Pero grabe iyang desisyon mga iso, no? O takabalon sa ginasi ang mind ani, pero I think ingom diri, anak, God will provide. Atong basa ng verse 6 sa para atong masabtan. And Abraham took the wood of the burnt offering and laid it upon Isaac, his son. And he took the fire in his hand and a knife, and they went both of them together. Ikuha ni Abraham ang wood ngadto sa bata, ikuha niya ang fire, then ang knife ang ikuha, then naglakaw sila padulong sa place. Ug sa verse 7 naingon dayon si Isaac, and Isaac spake unto Abraham his father, and he said, My father. And he said, Here am I, my son. And he said, Behold the fire and the wood, but where is the lamb for a burnt offering? Naa ang fire, na ang wood, na ang knife, pero aman ang lamb para sa burnt offering. Uy, nanlibog yung taon ng bata. Si Isaac ani, mga 20 anyos na si Isaac ani, ha? Mga 20 anyos na siya. Pero wala gid siya maglikramo. Pag abot niya dito, wala gid siya magsuki kang Abraham. Ingon ni si Abraham, and Abraham said, My son, God will provide himself a lamb for a burnt offering. So they went both of them together. Gahuna-huna dahil sa Abraham, nga ang Ginoo muhatag og substitute. Ang Ginoo muhatag og another lamb for a burnt offering.
Siguro ani nga time, gahuna-huna pa gid si Abraham nga pwede i-change sa Ginoo iyang mind. Kaya nga man siya nga God will provide himself a lamb for a burnt offering. So, verse 9, and they came to the place which God had told him of, and Abraham built an altar there, and laid the wood in order, and bound Isaac his son, and laid him on the altar upon the wood. Pag-abot nila sa place, nagbuhat din si Abraham ng altar. Altar. Butangan niya, stone, kahoy, iya yung gibugko sa Isaac. Dayon, iya yung gibutang sa Isaac dito sa altar. Mga igsuon ba? 20 anyos na ba yun sa Isaac ani? Kusga na. Pwede siya makasukol sa iyang amahan. Pero, tanawa, wala gid may sukol ang tawon si Isaac sa iyang amahan. Maayo nga pagkabuhi ni sa Isaac, obedient. Dili siya susama sa uban bitaw nga dili kabalo mo obey sa gisulti sa ginikanan. Unta sa mga igsoon ba, ayuhan niyo buhi inyo mga bata. Aron nga kung unsa inyong isugo sa ila, dili sila mosuki sa inyo. Dili mo balik kaso nila. Sa Isaac wala gyud siya naingon nga, amahan, ako man day mong ihala di ay, ako man day mong sunugon, ako man day mong lubaon, wala. Bisag kabalo na siya mga igsuon nga siya ang sunugon, lubaon, wala siya mo kaligiw, wala siya mo singgit, duha ka katabang, tabangi ko diani, wala mga igsuon. Buutan gid siya nga bata. Dili sama ato bitaw sa kitubo, kabalo mo sa kitubo, nami diakono didto. Buutan nga diakono. Pero na siya anak nga masinupakon. Iyang gibadlong nasuko sa iya ha. Nagsumbaga silang duha. Murag si Manny Pacquiao lagi o si Morales. Nag-boxing silang duha. Kaya may mo silang mag-boxing. Na ang diakono o ang anak nagsumbagay. Kaya ang anak dili mo tuo sa sulti sa ginikanan. Dili maayo nga pagkabuhi. Pero sa Isaac dire, maayo nga pagkabuhi. Kabalo na gid siya. Pagbugkos pa lang sa kamot niya, sa iya ha, agoy, ako gid ay. Ako man di ay. Ako gid ay. Gipahigda siya. Hala, mamatay na gid ko ani. Hala, this is my last hour. Mamatay na gid ko ani. Wala siya mo singgit. Ayaw pa. Obedient nga bata. Hinuon sa Isaac samag kasing-kasing sa amahan. Ako din gipangayo sa Dios pa. O sige pa, andam na ako ihalad akong kinabuhi sa Ginoo. Kay ako man ka iyang gipangayo. Kabalo ko nga sa unang panahon, gipromise ko nga san sa Ginoo. Nagsaad ang Ginoo nga makapanganak mo og lalaki, ako. Nasayod ako pa, karon pangayoon na pud ko sa Ginoo. Okay, akong ihalad akong kinabuhi sa Ginoo. Mingson ingani pud unta ta ba? Andam ta mamatay para sa Ginoo. Kung bugkoson ta, andam ta mamatay para sa Ginoo. Basta kay pangayoon na sa Ginoo atong kinabuhi. Ha? Uban gani, pag naay trahedya gani sa pagpangalagad sa Ginoo, i-deny man ang Ginoo ba? Nalagay tayo sa kapastor. Sud ang sundalo. Kinsa diri ang mutuo kang Kristo? Pabilin. Ang di mutuo, gawas. Gawas ang pastor apil. Membro, gawas. Ang nabilin, tigulan na lang ang membro. Pag gawas sa tanan, niingon raman ka na sundalo nga, ako, Christian po ko. Gitest lang na ako mo kung tinuod ba nga loyal mo sa Ginoo. Mga igsuon ba? Loyal ba ta sa Ginoo? Kaya ba ta mag-sacrifice atong life para ka Jesus? Andam ta dapat mamatay para ka Jesus ha? So sama nga si Jesus, andam siya namatay para kanato. Dapat kita pod, andam kita mamatay para ka Jesus. Gihatag ni Jesus ang iyang kinabuhi para kanato. Kita pod ato pong ihatag atong kinabuhi para ka Jesus. Be faithful unto death, and I will give you the crown of life. Maison, be loyal to Jesus, bisan pas taliwala sa kamatayon. Kung andam ka mamatay para ka Jesus, tagaan ka niya og crown of life. Basa kita, dali. Pero mangutan ako na change na gid tingali ang mind ni Abraham ani. Wala na siya naghunahuna nga ang Ginoo mohatag pa og lain nga karnero niya ani. Kung dili, kini na gid akong anak, mo'y akong ihalad. Pero mangutan ako sa inyo, nganong iya gitong nahalad diyang anak gyud? Di ba ang Ginoo nagsaad kang Abraham nga, Abraham, pinagyang Isaac,
Managhan ka sama sa bituon sa kalangitan. Maabot ang Mesiya, pinay kang Isaac. Managhan ka, pero gano'n man nga iya mang nahalad, kung patyon to niya si Isaac, mapatay ang tanan nga saad sa Ginoo. Wala na ang sama kadaghan sa bituon sa langit. Pero gano'n iya man tong nabuhat. Now, verse 10. And Abraham stretched forth his hand and took the knife to slay his son. Nabutan na gadi sa Isaac. For example, mo sa Isaac, no? Sa Isaac. Butan na gadi ha. Kuha siya sa iyahang, iya naging dunggabo ni anak niya sa Isaac. Pero anong iyatong nabuhat mga ison? Unsay naa sa iyang mind? Naa sa Hebrews chapter 11 verse 19. Kumasahon ha? Hebrews 11:19. Kumasahon po lang sa Ginoo. Aminaw mo, ngano kang nakaya ni Abraham nga i-offer iyang anak sa Ginoo. Kung patyo niya sa Isaac, na wala na patay ng kaliwatan niya nga daghan nga gipromise sa Ginoo. Nang tubag na sa Hebrews chapter 11. Stay. Human anay pwede kita mag-question and answer. Verse 19. By faith Abraham, when he was tried, offered up Isaac, and he that hath received the promises offered up his only begotten son, of whom it was said that in Isaac shall thy seed be called. 19. Accounting that God was able to raise him up even from the dead. Gahuna-huna di ay si Abraham nga banhawon sa Ginoo sa Isaac gikan sa patay. Busa, nakaya niya nga tumanon ang sugo sa Ginoo na patyon ko na siya, ihalad ko na sa Ginoo. Sakit akong kasing-kasing, bugat kay sa akong kasing-kasing nga patyon ko ang akong anak. Pero kay mas labaw ang akong pag-respect o pag-honor, pag-obey sa Ginoo kaysa ako ang feeling. Akong ihalad akong anak, balag sakit, kabalo man ko, nga banhawon ra ni sa Ginoo. Anak, mamatay ka ha, pero banhawon ka sa Ginoo. Gamahanan ang Ginoo, gatuo ko, banhawon ka sa Ginoo. Grabe kada kong pagtuo mga isuon. Kabalo mo, sa unang panahon, wala pa'y resurrection nga nahitabo. Pero, ang pagtuo di ay makathink o imposible butang nga mahitabo. Bali na siya ka na bitang power of imagination ba? Wala pa gani na mahitabo nga butang. Pero muna na siya, I know that it will happen because God is powerful. With God, nothing shall be impossible. I know God is faithful. He will fulfill His promise. Kabalo ko nga, dili niya bugtuon ang saan kanako nga padaghanon ko niya sama kadaghan sa star sa langit. Padaghanon lagi ko niya, kadili baka ko na Ginoo. Busa, bisan pagpatyo nako ni akong anak, kabalo ko banhawon ni sa Ginoo para matuman niya ang saad. Hello ma'am, no? Para matuman niya ang saad sa kuha na may sama kami kadaghan sa stars dito sa langit. Ay, para mahimong daghan ang ako ang mga kaliwatan sama kadaghan sa stars sa langit. So, mao to mga igsuon ang nahitabo, no? Atong tanawan. Bala kita. So, mison mo ni ha. Kung ikaw day dakog pagtuo sa Ginoo, bisan pag wala pa na nahitabo nga solusyon, moingon ka, kabalo ko mahitabo na nga solusyon. Kaya Ginoo dili bakakon sa iyang saan kanako. Napadaghan ko niya sa makadagan sa star sa langit. Panganitan, agsaad ang Ginoo sa inyong lugar. Nga managahan, nga tagaan ka mong eskwelahan. We believe tagaan mong eskwelahan. Unya, imis na amoy pagtuo nga tagaan mong eskwelahan, ang nahitabo ninyo noon, nasunog ang inyong project, nasunog ang parsonage, nasunog ang mga maisan sa membro. Kung ikaw naipagtuo, moingon ka nga, bisan pag masunog ng tanan-tanan diha, kabalo ko ang Dios dili bakakon, tagaan kita niyag eskwelahan. Ang mahitabo ani, tagaan ta niyag bagong maisan, tagaan ta niyag bagong parsonage, tagaan pag kita niyag eskwelahan. Di na imposible bisan pag may tag kwarta. Di na imposible kay ang Ginoo gamhanan kayo. Walay imposible sa Ginoo. Dili bakakon ang Ginoo,
Ingon niya, I will never leave you nor forsake you. Ha? Ubanan kita sa Ginoo. God will provide. God will provide. Kabalo ko, dili bakakon ang Ginoo. Ha? Dili na mahitabo nga kita magutom. Dili na mahitabo nga wala kitay bagong patronage. Dili na mahitabo nga wala kitay bagong eskwelahan. Gamay kay na nga butang para sa gahom sa Ginoo. Ang ato lang ani, mosalig ta sa Ginoo. Once nga mosalig ta sa Ginoo, bang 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 daghan na kayong panalangin nga ihatag niya kanato. Eskwelahan, balay, kwarta, kumingking na sa kadato sa Ginoo. Ingon pa sa Bible, God is the owner of the thousands nga baka dito sa kabukiran. Salig ta. May igsoon, ingon ana ang pagtuo mga igsoon. Bisan pag wala pa mahitabo ang solusyon, pero kay kabalo ka nga Ginoo is faithful sa iyang promise, moingon ka, mahitabo na nga solusyon. Mo na may igsoon nga si Abraham, natawag siya nga father of faith. Father of faith. Tiyaw mo na, wala pa'y pagkabanhaw. Wala pa'y pagkabanhaw sa unang panahon. Pero niingon na si Abraham, banhaw ni akong anak para matuman lang ang saad sa Ginoo nga managhan may sama kadaghan sa star sa langit. Grabe iyahang pagtuo nga dako. Grabe, mura breathtaking ba? Kabalo ko, banhawon ka. Kaya ang Ginoo matinumanon sa iyang saad. Ihalad ka sa Ginoo, bahalag sakit, ihalad ka, gipangayo man ka sa akwa sa Ginoo. Mga igsoon, kung ikaw, makaya ka nimo ihalad ang sapi ngadto sa Ginoo. Na kay 1,000. Mao na lang 1,000. Unya gipangayo pag yun. Unya kuan ka kanang singa ni kanang naa kay bayronon sa katapusan nga adlaw. Mahatag ka nimo ning 1,000 pero naay kinahanglan niya ba na aksidente, ulay kwarta. Unya kinahanglan gid og kanang tambal reseta para nga matambalan ang iyang sakit. Makaya ka nimo i-spend ang imong 1,000 para matambalan siya. Unya ang iyong bayranon sa umalabot hapit na. Kung ikaw dakog pagtuo mga igsoon, moingon ka nga, kabalo ko ang Ginoo faithful, di ko niya biyaan. Kung mutabang ko, ani kay iya man ni gusto nga tabangan ko ni, iya po kong tabangan pagbayad sa ako ang bayranon sa umalabot nga adlaw. Nga na mga igsoon, ingon ana ang mahitabo sa imuha kung ikaw doon dakog pagtuo sa Ginoo sa iyang saad sa imong kinabuhi. Ha? Dili ka maglangay-langay ba? Di ka maglangay-langay pagbuhat sa God's will. Basta kay kabalo ka, God is faithful sa iyang promise. Buhaton nimo bisan pag difficult kayo iyang command. Okay. Gipaningot na ko. Bahalag bugat ang command sa Ginoo mga igsoon ha. Buhatag yun. Bahalag budugo ka. Buhatag yun. Ang Ginoo dili siya mobawi sa iyang saad. Bisan pag mahimo ng zero balance, kung kwaon ni, wala na chance nga matuman ang saad. Kupot yun. God is faithful. Bisan pag mawala ni, He will fulfill His promise. Ana ba? Then, obey God. Ihatag. Obey God. Ayon, at the end, maangkon nimo ang dako kaayo nga panalangin gikan sa Ginoo. Wow, kabalo mo sa panalangin sa Ginoo kang Abraham? And the angel of the Lord called unto him out of heaven and said, Abraham, Abraham. And he said, Here am I. Oh, pag-ana na siyang anak, pag ni-appear ang angel of the Lord. Kana bitong angel of the Lord? Si Jesus na. Sa wala pa si Jesus nagpakatao, ang ngalan niya, angel of the Lord. And the angel of the Lord nagpakita dito sa heaven ug ningon, Abraham, Abraham. And he said, Here I am. Sa 12, gwapo kayo 12, mga igsoon, paminawa. Open your ears. Uning giingon sa Ginoo. And he said, Lay not thine hand upon the lad, neither do thou anything unto him. For now I know that thou fearest God, seeing thou hast not withheld thy son, thine only son from me. Abraham, ayaw unsaa ang imuhang anak,
ang bata. Ayaw siya hilabti, ayaw siya pasakiti. Kay karon akong nahibaluan nga ikaw adunay dakong kahadlok ug pagrespeto sa Ginoo. Nakita nako nga wala nimo gihikaw kanako ang imong nag-inusara nga anak. Oh, mga igsoon. Indo tagayo ba? Ay, nga ginawa gyud si Abraham. Si Abraham nakapasar sa test. Appreciate siya pag-ayo sa Ginoo. Father of faith. Ngano? Bisag unsay isugo kang Abraham, tumano niya bahalag sakit. May igsoon, matawag ka nga father of faith. Matawag ka ta nga father of faith. Matawag lang ta nga father of faith or people of faith kung bisan unsa isugo sa amahan, masakit man o dili atong bagabuhaton. Bahala kung sa paglantaw nimo bitaw murag wala naman tingali rason para akong saligan ng Ginoo kay murag ipatay naman niya tanan. Gasaad-saad siya nga padaghanon ko pagkatapos patyon man sa Isaac ay. Di na ko sa Ginoo kung inana ta napildi ta. Pero father of faith ta, pero people of faith ta. Bisan pag murag patyon sa Ginoo yang saad, mo remain gid ta sa Ginoo. Lord, mo remain gid ko sa imuha, Lord. Mo remain gid ko sa imuha. Bisan pag murag giwala naman nimo imong saad sa ako pero kabalo jud ko di ka bakakon. Imo gintumanan imong saad sa ako nga tambalan ko nimo. Nga imo kong ubanan, nga i-provide nimo akong needs, akong asawa Ginoo. Hilimat yun nun Pero kabalo ko, nagsaad ka nga ang ministry namo kanang pagtudlo sa mga bata, paghatag sa nanginahanglan, pag-apil sa choir. Kabalo ko Ginoo nga gusto nimo nga magamit ko akong asawa. Busa kabalo ko nga tambalan nimo ni. Tambalan gid nimo ni Ginoo kay aron magamit mi sa ministry. Ingana mga igsoon. Ingana ka. Ginoo, katinga naman ako ang papa. Pero Ginoo, nakabalo ka nga mao man ni among magtutudlo. Kabalo ko Ginoo imo ning tambalan. Ingana mga igsoon ba? Dako ka pagtuo sa Ginoo. Bisag imposible na sa mga mata sa tao, imposible na sa mga sa mata nimo, pero para kanimo wala imposible sa Ginoo. Mahitabo ka na. O ka na mga igsoon. Og i-appreciate pa jud ka sa Ginoo. 13. And Abraham lifted up his eyes and looked, and behold, beheld him, behind him, a ram caught up in thicket by his thorns. And Abraham went and took the ram and offered him for a burnt offering in the stead of his son. Wow! Paglantaw niya mga igsoon. Oy, salamat sa naghatag star. Ryan. Paglantaw ni Abraham sa iyang likod, na ay ram, laki nga karnero. Nasangit ang iyang sungay dito sa sampinit. Lantaw niya. Naingon tayo ng Ginoo. Ug naingon din si Abraham, and Abraham called the name of the place Jehovah Jireh, as it is said to this day, in the mount of the Lord it shall be seen. Paglantaw niya, na ay karnero, iya itong gikuha. Iya din itong gipuli paghalad ngadto sa Ginoo. Yang anak, gibadbaran niyang anak, gipuli niya ang karnero. Iya din gibutang ang ngalan, Jehovah Jireh, meaning God will provide. So, God will provide. Ang batay mga panginahanglan sa kinabuhi, God will provide. Dili siya maghikaw sa iyahang mga panalangin sa imong kinabuhi. God will provide. Zero balance na ba ang inyong bulsa karon? God will provide. Mag-provide siya og butang para magamit nimo sa pagpangalagad kaniya, sa paghalad kaniya. Lord, wala na koy kwarta, Lord, para i-offer kanimo, Lord. Unsaon ako pag-offer sa among pastor sa simbahan? Unsaon ako pag-offer Ginoo sa kuan Ginoong Dios? Wala koy kwarta, Ginoo, please provide. Mga igsoon, God will provide. Tagaan niya kwarta, tagaan kanya customer, tambalan imong sakit, tagaan kanyang tawo nga motabang kanimo. God will provide, mga igsoon. No? Oy, salamat Johnny Bell. May gabi.
Dayon 15, and the angel of the Lord called unto Abraham out of heaven the second time. And Abraham said, By myself have I sworn. Nitawag na po si Jesus, the pre-incarnate Christ, ang Messiah. Nitawag na po kang Jesus, ay kang Abraham, naingon siya. By my own self, by myself, ako gid mismo, have I sworn. Ako nanumpa, saith the Lord. For because thou hast done this thing, kay imo kining gibuhat, Abraham, wala nimo gihikaw ang imong anak, ang imong nag-inusara nga anak. That in blessing I will bless thee, and in multiplying I will multiply thy seed as the stars of the sky. That in blessing I will bless thee, and in multiplying I will multiply thy seed as the stars of heaven, and as the sand which is upon the seashore, and thy seed shall possess the gate of his enemies. Ingon din mga igsuon. Pinagi sa panalanginan ako ikaw, o sa pag-multiply, i-multiply na ako ikaw, sa magkadagan sa bituon sa langit, o sa makadagan sa bala sa baybayon, o ang imong anak magaposes sa gate. Dayon 18, and in thy seed, kining seed bitaw diani, naghiskot kini ka Jesus, and in thy seed shall all the nations of the earth be blessed, because thou hast obeyed my voice. Pinagi sa imong seed, ang tibuok kalibutan ma-bless. Tungod kay gi-obey nimo ako ang pulong. Mga igsuon ba? Isa lang ang katawo nag-obey, si Abraham lang. Pero tanawa, na-bless ang tanan nga mga nasod sa kalibutan. Nakabaton tag kaluwasan. Ako, son of Abraham ko, of faith. Kamo diha nga naglantaw, son of Abraham kamo diha. We are sons of Abraham. Na-blessed ang tanan. Nga no? Tungod kay si Abraham ni obey sa voice sa Ginoo. May isang tinawag ka na may isang, no? And in thy seed shall all the nations of the earth be blessed, because thou hast obeyed my voice. So diha ta ko to may isang, obey sa Ginoo ha, mabless ka. Mabless ang pamilya mo, mabless kita nga tanan. Okay. Ito na kita sa ito ang mga pagpangutana. Okay. Okay, nainangutan na si pasaylo na ko sa uban ha, wala ko nabasa inyong mga comment. Sige. Nainangutan na dere. Rowel Felisilda, Pastor Katoliko, idol ti ka, ask ko nimo unsay pasabot sa pagpangalawat. Pagpangalawat. Ang meaning sa pagpangalawat, Johnny Bell, thank you very much Johnny Bell sa stars. O kang John Bell, kang Ma'am kang Ma'am Virgin Mary. Salamat sa mga stars, Ma'am. Now, ang buti ba sa papangalawat mga may suon? Di ba sa papangalawat is ang wala magkukapilog pangalawat? So, pwede ko masayop sa akong tubag ha about ani nga. Ang pare ra ba ang mo inom sa bino? Or apil po ang membro mo apil bino? Ako nakita kay murag ang membro mo inom bukaon sa pan. Pero ang pare ray mo singot na magay ko. Ang pare ray mo inom sa bino. Oh, Ronnie, salamat Ronnie. May suon, kabalo mo sa pagpangalawat, na-teach nga transubstantiation. Gitudlo nila nga once nga ikaw mangalawat, giinom nimo mismo ang dugo ni Kristo o gikaon nimo mismo ang lawas ni Kristo. Bali, ang spirit sa lawas ni Kristo, ang spirit sa iyang dugo, mosulod dito sa wine, mosulod dito sa bread. Ug dayon, pagpangalawat nimo, that is the actual body of Jesus. Pero wrong ka na nga teaching na isuon. Ang Lord's Supper, kaya itong pan, dili na siya mao ang lawas ni Kristo. Simbolo lang ka na siya sa lawas ni Kristo ang pan. Ha? Kaya imposible mahimo ng lawas ni Kristo. Paano na? Harina raman na. Ha? Doctrine kanina ni Martin Luther, transubstantiation. Until now si Martin Luther, ang mga Lutherans kato sila transubstantiation. Meaning, ang substance ni Jesus ni transfer dito sa pan. So ang pan na pod nahimo na pod siyang lawas ni Jesus. Mo na pagkaon daw nimo ana, ni kaon ka og actual body of Jesus.
Wrong ka na mga igsoon na actually, ang pan is just a symbol sa lawas ni Kristo. Ha? Dayon, dili po ka na siya makaluwas ang kalawat. Nga naman, it is just to remember kung unsay gibuhat ni Jesus dito sa krus. 1 Corinthians 11, ako basahan 1 Corinthians 11. Ay sa maglakaw ha. Munina, sanoy, God bless. Munina, gulay, pampahaba ng buhay. Hello. Oh, Jesse, maayong gabi. Faith Pastor, Hebrew 11:1. Oh, yeah. Okay. So, mabasa na ako inyong comment ha. Ganiha, wala ako nabasa. Pero karon ako nang basahon. Hebrews 11. 1 Corinthians 11. Sama na yun. Nga, ang Lord's Supper is just to remember. Pag-remember lang kini mga igsoon sa gibuhat ni Kristo sa cross. 1 Corinthians 11. Nara. Yeah. For I have received of the Lord that which I also received. 24. And when he had given thanks, he brake it and said, Take it, this is my body, which is broken for you. Do this in remembrance of me. Mag-Lord Supper kita para sa pag-remember kay Jesus. Abi mo, kung gusto ka maka-remember kay Jesus bitaw, mag-Lord Supper ka. Sa Bible, wala gitulo sa Bible nga dapat na kay image ni Jesus. Nakaka na itong image, yang naong, para ma-remember niyo siya. Kung gusto ka mag-remember kay Jesus, mag-take ka og Lord Supper. Ayun, Andrea, do this in remembrance of me. Mga igsoon. So, isulti nyo na ha. Gusto ka maka-remember kay Jesus, mag-Lord Supper ka. This is my body, this is my blood, symbol sa iyang body, symbol sa iyang blood, nga iyang giula sa cross para maluwas kita. Kauntagpan, inom kita o bino. Do this in remembrance of me. Okay, Horacio, maayong gabi kasi na isa, ligong, ito? Angel ligong, ito? Angel, ingag, baptist ko ma'am. Horacio, taga Samar Island. Okay, amen. Munina, hantong ban? Alver, Evia, Yaz, Liz, magandang gabi. Michael, Amodia, Pastor, kanang pitik ta sa tempnapay o muinom ta sa binuon sa may simboluhana. Kuan lang, nagremember kita sa lawas ni Kristo, dugo ni Kristo. Kanang pan, simbolo sa lawas ni Kristo, ug ang bino, simbolo sa dugo ni Kristo. Simbolo lang ha. Pumutig ta na. I remember you, Jesus, sa pagpakamatay nimo sa krus. Imong gihalad, imong lawas, imong dugo, imong ginabuhi para kanako. I love you, Jesus. So, anak may gusto ha? Marge, Michael Amodia, Marge Salway, G. Nessa, Donaire, may gabi idiha, Irish, Reponte, G. Riyad, Dansoy, may gabi, Horacio, maski dili ta sa imong reliyon, apan dako ako pasalamat nga makadungog sa imo mga mensahe. Amen, Horacio. Salamat sa Ginoo, palakpakan, Horacio. Noli Praksaniko, good pastor, wala kay electrician diha, pahangin sa pod kay pawis ka na. No? Na baya pero saba mangkod basta koan kanang mga zoo ada. Gusto ko electric fan ha. Electric fan. Electric fan. Okay. So, gaya, electric fan.
Ito hinayan. Kaya. Ito palayo. Okay. Saba dili. Commission ang tawag ano pastor. Communion. Communion. Holy Communion. Pwede po Lord Safra. Sylvia, evening pastor. Yeah, gulay. Salamat kay pastor sa mayong words. Amen. Kuber, may kabili Kuber. Salamat. Welcome. Noel, Felicelda, pastor. Pastor. Pearl, Dikes, Irish, maybe. Mark, maybe Mark. Amador, Kabatis na ito eh. Sabak din, pastor. Sabak, no? Sige lang. Sabak ka siya. Pero ako lang i-try, o kuan, kaya akong mic. Kung taguan akong mic. Kung taguan, be. First Corinthians 3:16. Ano daw ko na, be? Madunggan ko, dili. Madunggan ko, no? Oo nga, be. Sabak jud. Oh, okay lang, ma'am. Ma'am, sa'yo ka, ma'am. Naik ka ng mining. Sige. Murag na ibagyo. Murag na ibagyo daw. Electric fan. Hindi lang. Kung natay, hindi lang kay mas hindi maka aircon ta. Char. Pastor, na busog jud mi sa imong gipakaon namo. Busog jud kaayo among spirit dalaygon ang Ginoo. Amen, Michael. Amen. Praise the Lord. To God be the glory. Jules Carter Alcaria. Good evening, Pastor. Gulay. Okay na, Pastor. Okay lang, balag igang. Basta kay dili saba. Nomier Sulidier. Salamat sa mensahe, Pastor. Good eve. God bless. Nomier. May gabi kong niya. Rhodes Kitani. Thanks sa more info, Pastor. God bless you. Kasoy. Uy, abuto ni mo kasoy. Paborito na ko na ang kasoy sa bata pa ko. Bahala magkapasok-pasok ko. Basta kay makasugbalan dyan ko kasoy. Huwag ako magkaon ng kasoy. Jesse Panunciar 2. Pastor, basin makatanan ka sa video ni Sir Ngotsru? Wala ko kabalo. Kinsa na si Sir Ngotsru? Kinsa na siya si Pastor Ngotsru? Rhodes Kitani. Thanks sa more info, Pastor. Hello, Pastor. Daghang salamat. Ken. Buwan sa job. Good Pastor. God bless you always. Salamat sa imo, ha. So, ay pong na wala. Sa oras pa. Alas 9:30. So, 9:30 na. Okay. May Pastor, si Mario Napoli ni sa Davao. Ang po ko pastor sa asawa nga si Evelyn Garcia. Sige. I-message lang, ha? I-message lang. Plago i-message. Amen. Ronnie, yes. Gisulayan lang si Abraham. June. Orgel, may gabi June. Okay. Arvin, okay. 1 Corinthians 3:16. Okay. So, 1 Corinthians 3:16, ha? Know ye not that ye are the temple of God, and that the Spirit of God dwelleth in you? Mga igsoon kita, templo kita sa Ginoo. Kini atong lawas, templo ni sa Ginoo. Kay diri man sulod sa atong lawas mapuyo ang Ginoo. Kinsa man ang Ginoo? Ang Holy Spirit. Mapuyo ang Holy Spirit sa atong heart, atong kasing-kasing. The Spirit of God dwelleth in you. Kamo bitaw, namoy spirit sa inyong heart karon. Ako spirit sa akong heart karon. Templo kita sa Ginoo. Busa, dili ato i-destroy ang temple, no? Dili ato i-defy ang temple. Kung sa ang ikaayo sa temple, may atong pagabuhaton. If any man defile the temple of God, himself God will destroy. For the temple of God is holy, which temple we are. Kita balitanan. Kita tanan balik temple ta sa Ginoo. Pastor, ka nagbaboy ba? Gindili man na sa Ginoo, di ba?
Sa Old Testament, kidali ang baboy sa Old Testament. New Testament, kung basa mo sa Acts chapter 10, bisan hugaw, gipakaon sa Ginoo kang Peter, nga nagpasabot kadto nga ah, ang mga hintel nga hugaw para sa Hudyo sa unang panahon karon gitagaan sa Ginoo kaluwasan yapon sila. Pastor, mayong gabi eh. God bless. Now, sa Bible, walay command si Jesus nga dili mo kaon og baboy. Kung dili man tanan musod sa baba, kung dili magawa sa baba, mo ay makahugo sa tao. Gulay, pampahaba ng buhay. Amen. Pastor, maayong gabi. God bless. May gabi. Kung basa naman sa 1 Thessalonians, pwede ka makakaon sa mga butang, mga hayop, basta kayo magpasalamat ka lang sa Ginoo. Nakalimot ko ato 2, 1 Thessalonians chapter 2. Bear with me ha, kaya nakalimot na ko na nga verse. Kung lang taon diyan eh. Ito sa first Thessalonians. Kalimot ko mga so ato dapitan nga verse. Okay, mag-skip it ato nga question. Ato itong question sunod nga panahon. Aramatag na ako ang verse. Salamat po, Pastor, sa mensahe. Nabusog ako sa mensahe. Amen. Dalago ng Ginoo. Usa na sa head si Rosie na nag-share po sa kamaturan sa Bible Basin. Mag-visit nimo yung FB account. I-search lang Ngotsuru. Salamat, Pastor. God bless. Amen. God bless, Pastor. Salamat, Pastor, sa mensahe. Pastor J. Amen. Salamat sa Ginoo, Pastor. Kitagaan ka o kalam. Amen. Salamat. Dalago ng Ginoo. Ayaw na og aircon, Pastor, kay mahal ang kuryente. Mahal kayo, ma'am. Paypay na lang, no? Paypay. Ay, salamat sa Ginoo. So, liha ko to ba to ang kwan? Pagtuon karon may gabi, Pastor. Pa-shout out ko sa baby namo na si Rio Gan. Ray Orgel. God bless you, Pastor. June. Rio Gan, Ray Oriel. Bata may June Ray Orgel. So, liha ko to ba to ang lesson karon gabi? Pwede na ka magpanguli. Ay, nako. Salamat ka na Ginoo. Salamat sa nag-comment, salamat sa nag-like, salamat sa nag-heart. Ang bibito ninyo, once nga mag-heart mo or mag-comment mo sa aning nga video, kanang ma-share pa ni daghan sa Facebook. Kung mag-comment ka, mag-like ka, mag-share ka, makita sa video nga entertaining ang presentation, so iyan ang i-broadcast more. Ay, 1 Timothy 4:3-5. Ay, salamat. Salamat, Rods. Very good. Very good. Salamat. Kita mo, magtinabang ang gitahan eh. Kaya na mga butang nga, di ko kabalo. Malimtan ako. Thank you very much. Forbidding to marry, commanding to abstain from meats, which God had created to be received with thanksgiving of them which believe and know the truth. So, salamat kasi sa hatag. Nalimot ko sa Neymar. Tingala, nalimot ko. So, sa malabot nga panahon na ay mga spirit nga gasulti o malabot nga panahon na ay mga tao nga magtudlo og bakak. Usa na ani ang bakak nila nga dapat dili man magminyo, no? Ako explain na. Kumsahon. Now the Spirit speaketh expressly that in the latter times some shall depart from the faith. Now ingon ang balang espiritu, so malabot nga time ang uban mobiya sa pagtuo. Unya, maminaw sila sa mga giving heed to seducing spirits, maminaw sila sa mga sulti, sa mga maninintal nga espiritu, and doctrines of devils, mga doktrina sa mga demonyo. To speaking lies in hypocrisy, having their conscience searched with a hot iron. Magasulti sila og mga bakak, kini mga tawhana. Unya, magabawal pa gid mga tawhana sa pagminyo. Celibacy. Ang isuon, bawal, teaching din na sa mga daotang tao ang bawal pagminyo. Ikaw ha, bawal ka magminyo. Dapat single na jud ka.
Kung alagad ka sa Ginoo, single ra jud ka. Gikan dahil na sa mga kuan reo, ini mga false teachers, forbidding to marry and commanding to abstain from it, o ayaw pagkaon, which God had created. Nga gibuhat naman sa Ginoo ang mga meat, sa mga karning baboy, karning baka, karne, which ang Ginoo nagbuhat ana para nga dawaton og pasalamatan ngadto kanila nga gatuo og nahibalo sa kamatuoran. For every creature of God is good. Ang matag binuhat sa Ginoo, good. Ang baboy ba apil ba sa every creature? Oo, ang baboy is creature sa Ginoo. Good ang baboy, mga igsoon. And nothing to be refused. Walay dapat i-refuse if it be received with thanksgiving. Kung kana gidawat nga adunay pagpasalamat sa Ginoo. Amen. So kinsa gayud naghatag house conversa ako tong pasidunggan. Rods Kitane. Oh, salamat Rods. Palakpakan. Atong kapayan. Salamat sa imong katabang. Sa paggabi, Pastor, matunglo ba ang tao nga dili maghatag ikapulo? Kung naka sa Old Testament, gitawag ka ng kawat. Sa New Testament, wala na may temple, wala na Levites. Diba? Wala. Naba may temple diha, na may Levites, wala. Ang ikapulo, ihatag na sa mga Levites. Ihatag na sa temple. Para na sa mga Israelites. Pag New Testament church naman, walay temple, walay Levites. So, ang hatag na lang sa New Testament is offering. Kung makita, bitaw na mo bitaw sa New Testament. Si Paul, sa Acts, wala din sila nag-ingon nga, pag-tithes mo. Sa Bible, sa New Testament, ang basihan sa paghatag nimo is ang gidak-on sa imuhang kasing-kasing. Ang Ginoo na higugma sa malipayong maghatag. Dili ka maghatag nga pinugos. 1 Corinthians, kung basahon 1 Corinthians. 2 Corinthians chapter 9, verse 6 and 7. Muna yung basihan kung ikaw maghatag. Wala kayo mabasa baya sa New Testament nga dapat. Tinod na, God loves a cheerful giver. Dapat cheerful. Ang ubon mo kay maghatag og 10%, pero ang kasing-kasing gangot-ngot. Dili malipayon kay hadlok nga kasab-an sa Ginoo. Walay kalipay. Pag sakit makay kong heart nga maghatag ko 10%, need ba na ako kay niya, nawala ang kalipay. Paghatag niya na ikaguol na wala. Ingon na Ginoo, God loves a cheerful, malipayon nga maghatag. 6. And God is able to make all grace, but this I say, he which soweth sparingly shall also reap sparingly, and he which soweth bountifully shall reap also bountifully. Siya nga nagatanom og ginagmay, mag-aani ginagmay. Siya nga magatanom og dinaghan, mag-aani og dinaghan. Every man according as he purposeth in his heart. According as he purposeth in his heart. Sumala sa iyahang purpose sa iyang kasing-kasing. Sumala sa pagbuot sa iyang kasing-kasing. So let him give. Maghatag siya. Not grudgingly, dili magbabulbol. Or of necessity. Or maghatag siya kay grabe kinahanglan yun. Gipugos gid siya. For God loveth a cheerful giver. Ang Ginoo nahigugma sa malipayong maghatag. Pero mga igsoon, sabi mo, labaw pa sa 10% ang mahatag gani nato mga igsoon sa New Testament. No? Labaw pa sa 10%. Sa ila 10% lang, pero ato is maabot og 15, abot og 20% atong paghatag sa Ginoo. Maayong gabi, Pastor. Unsa gibuhat ni Panginoong Hesus diri sa kalibutan ang pagsangyaw ng basa ng balita? Eric Pipito Pino. Nagsangyaw sa mga balita? Yes. Namatay po siya para sa makasasala? Yes. Bugs Leonardo. Kung gahatag ka sa 10% nga malipayon, okay ra. Wala gyud problema may soon. Basta kay malipayon. So ang basihan karon sa New Testament is malipayon ka. Malipayon. Pero, mangutan ko sa inyo maizoon, na kay 1,000 nga ginansya. Ang imong gihatag sa Ginoo piso, malipayon ka nga maghatag na sa Ginoo? Dili ka na konsensya ang imong kasing-kasing? Dili ka moingon nga, binastos man akong trabaho, piso akong gihatag sa Ginoo? Hindi kay konsensya. Dili ka malipayon,
Ang tinuod nga malipayon ka nang naghatag ka sa Ginoo, insakto gyud nga pag-give sa Ginoo. Lord, love ta ka. Di na ko ihikaw ni sa imuha. Ako ning simbolo ni sa akong pagigugma sa imuha. Lord, dawata akong offering. 200, 300, no? Bisan og 1,000 ang imuhang, bisan 1,000 ang imuhang kuan. Imuhang 1,000 lang ang imuhang income. Imong gihatag sa Ginoo is 300, 200. Labaw pa sa 10%. Dapat best gid ang ihatag sa Ginoo. Eris Lariego Reponte. Kabalo ba ka mo? Uso kini sa simbahan. Ang papa, naa siya karaan nga refrigerator. Di naman kayo mo andar. Medyo off na ba? Kusog yung mga kuryente. Yung gibuhat, nagpalit siya bagong refrigerator. Kapo kayo nga ref. So, duhan ang ref nila. Naingon din ang bata, pa, unsan taman ng isa? Wala naman ay gamit kayo. Ingon din ang amahan nga, ay, parang di na masayang, ihatag na sa simbahan. Ihatag nilang pastor. So, ihatag sa simbahan, katong daoton, ila dong ihatag sa Ginoo. Insakto ba ka to? Dili. Dili mga igsuon. Dapat ang imong ihatag sa Ginoo is best. Naputi sa katao. Na siya lamisa nga kahoy. Karon, gusto siya nga gwapo yung lamisa, palit siya bildo nga lamisa. Bildo nga lamisa. Pagkapalit niya bildo nga lamisa, man naibutang ang kahoy nga lamisa. Kabalumon sa iyahang sesyon. Ibutang ta na sa simbahan. Ibutang nila sa simbahan ang kahoy nga lamisa. Dito sa tunga-tunga sa simbahan, pinakasentro nga lamisa sa simbahan, katong kahoy. Pero ang katong bildo nga lamisa, ibutang niya sa iyahang balay. Tanawa, mas love pa niya iyahang kaugalingon kaysa Ginoo. Malipay bang Ginoo niya na? Dili. Dili mga igsoon. Ang gusto sa Ginoo nga ihatag, best. Ingon pa sa Ginoo sa Malakay. Ingon pa sa Ginoo sa ngani. Dapat mas labaw pa. Amen. Dapat mas labaw pa. Mga pastor, Katoliko, example, pastor, kung mamatay, tinuod ba nga na atay espiritu. Okay. Ryan Maniego Balsa. Pastor, may gabi, Katoliko, pastor. Example, pastor, nga mamatay, tinuod ba nga na atay espiritu. Sa Bible, go sa 2 Corinthians 5:8. Basta na sa 2 Corinthians 5:8 mga igsoon. 2 Corinthians 5:8. Kumasahan na. Ingon niya dire, for we are confident, I say, and willing rather to be absent from the body and present with the Lord. Ingon ni Paul, willing siya nga ma-absent siya sa body, meaning mamatay siya, yung spirito absent sa body, pero present siya with the Lord. Ang buti pa sa buti niya na spirit niya. Ang spirit niya is absent sa body, pero yung spirit is present with the Lord. Abi niya kung mamatay, bitaw ka, automatic, kung tagalangit ka, imong kalag, tagalangit, kina spirit ni Jesus, ang imong heart, largo ka sa langit. Pero gani mga igsoon, ang imuhang spirit, wala kay Ginoo. Inig kamatay nimo imong lawas, largo sa Hades. Luke chapter 16. Pero ikaw na ay Ginoo, ang imong spirit present with the Lord. Ikaw na ba kay Ginoo? Kamo diha, aminaw. Na ba kamoy Jesus sa inyong kasing-kasing o wala? Kung na may Jesus mga igsoon, inig kamatay nimo, absent ka sa body, pero present ka with the Lord. Okay. Dapat best ka mong ihatag sa Ginoo, ha? Best ka mong ihatag sa Ginoo. Ingon man tanga ito sa ito bitaw mag-offer bitaw sa Ginoo mga igsoon o kuan.
Malakay chapter 1 verse Malachi chapter 1 verse 7. Ye offer polluted bread upon mine altar, and ye say, wherein have we polluted thee? In that ye say, the table of the Lord is contemptible. Iyon ang Ginoo, nag-offer kamo sa akwa og polluted nga offering. Ingon ang Ginoo. And ye offer the blind for sacrifice, if it is it not evil? Oh, ga-offer mo og blind nga sacrifice, buta nga animal, di ba daw man kana? And if you offer the lame and sick, is it not evil? Kaya na mga tao di ani nga nag-offer sila og lame, sick. Nag-offer sila og sick nga mga animals ngadto sa Ginoo. Di ba daw man na? Gusto ang Ginoo kung mag-offer ka sa iya perfect nga offering. Ingon din sa verse 8, offer it now unto thy governor. Will he be pleased with thee? Ihalad daw kuno nang imong halad sa governor. Malipay ba siya sa imuha? Or accept thy person, saith the Lord God, saith the Lord of hosts. Dili gid maison. Okay. Lahi ang atong tabang sa isig ka tao. Oh, tinuod. Gwapo imong verse, Irish, Reponte. Ecclesiastes 12:7, unya mo pauli sa abog ang atong lawas, ug ang atong espiritu mo pauli sa Dios nga maoy naghatag niini kanato. Salamat Ma'am Irish, Reponte. Okay, Jivan Abaw Brad. Okay, so June, 101% Jesus is my Lord. Okay, amen. Salamat sa Ginoo. So, diha ko to ba to ang programa karon nga gabi? Dalay ko ng Ginoo. Hinaot nga na bless kamo sa ato ang pagsulti karon sa pulong sa Ginoo. Palihog, ihatag sa Ginoo ang tanan ninyo, ang inyong kinabuhi. Pastor, pangutana lang ha, unsay may pangalan sa reliyon, imong tinukod kay. Di winupod ko sa imong programa. Alex Almeida. Wala ko'y reliyon nga gitukod. Ang reliyon nga naa karon, ang grupo nga akong ipilan is, of course, Christianity, Christian, og nako sa Baptist, no? Baptist ako, Alex Almeida. Pastor, watching from Kapulong, gikan ko sa Live Denomination Bisan, wheelchair. Okay. Amen. Janet Lena. Irish, God bless. Adam Cabal, gabi. Javan pa. Okay ra na siya, Javan, abaw man. Oh. So, kitang tanan. Ato man, si Kristo Jesus ato man, no? So, ato ang Savior, He is our Savior. Okay, magyapon. Sige lang. Okay lang, Jevan, no? Di lang kayo na ito na ipakuan gyud, no? Pero salamat, Jevan. Ryan Maniego Balsa, salamat kayo ni mo, Pastor. Mahimutang nagyod akong hunahuna. Amen. John Hugo, Bible Fundamental. Pero pareha naman ta. Yes, will for atoing. Yes, not a dispensation. Pero sa tanan nga remember this, sa tanan nga dispensation, ang kaluwasan is by grace through faith. Wala gid na mausab. Pinaagi lang gid sa pagtuo ug sa grasya sa Ginoo kita maluwas, ha? Maigsoon, oy Gilbert Soria Arnaiz. Oy. Dansoy, dalaygon ang Dios, Pastor. Amen. John. Okay, thank you, Pastor. Okay, salamat. So, diha lang ta kutob karon may gabi, ang Ginoo maga-bless sa inyo, ha. Ang Ginoo maghatag kanyo kalipay, kalinaw. Hinaut nga may inyong katulog karon nga gabi, ha. Bye-bye. God bless you. Lord, ikaw mag-bless ka na mo sa Diyos. Amen. Okay. So grateful for the message that you shared, Pastor. Stay blessed po. Amen. Aida, Ephesians 2:8-9. Junior, pakitubag daw, sir. Junior LC. Ano may pakitubag, ma'am? Junior. By grace, you have been saved through faith. Yes. Rakonsi. Bipalo. Easier. Yes. Good night and God bless you always, Pastor. Amen. Good night sa inyo, ha. So, yan lang. Nangatulog ng uban.
Okay, so, dala ko to. Oras. Yes, well for. Salamat. Magatuon sa ako ha. May studies ako. Basa na po inyong mga comment. Dali lang, basa ko na. Akong ibasa lang. Jivan, abaw sa'yo pa, pastor. Cool ba po, Jivan, no? Gilbert, daghan kung nagkatunan. Gilbert. Amen, Arvin. May gabi. Salamat tayo sa mga kwan ha. Salamat tayo sa naghatag sa akong verses gani ha. Kinangalimtan ako. Arnel Carniero. Basta na-memorize, nanimutan na ang verse sa Bible. Wala. Magtuon pa kong banat para may memorize na ako. Amen, Mama Rites. Thank you, Mama Rites. Janet. Amen, Janet. Janet Lena. Inyong prayer request, dito lang ibutang sa ako ang kuhan. Sa ako ang comment. Sa comment, dito ibutang. Nadili sa comment dito sa kuhan. Message sa messenger ha. Balik ko sa messenger. Aida Yukuta, ginishare na ako. Amen. Aida. Ako na balungon ha. Bye-bye. Amen. Clarkin. Welcome po. Ako na balungon.